Di taon masuko si Ma'am Ani. Tagaan pa ko 100 points ni Ma'am Ani. Kay magulay dayon. Magdali di ay kuoy kay mag-gardening baya mi. Bagong Bayan, Maria. Absent, ma'am. Dalugdog, Claire. Present, ma'am. Ala, unsa na imong dala kirara? Bati. Ay. Wow, kayo nagdala ko sa luyot. Girapilan jud na ako kaning kuan ng ugat kay para nabuhi gyud. Hani, dali naman na mapulit siya. Tuloy lungsod, Kirara. Present, ma'am. Tudong Pawiks Jr. Present, ma'am. Class, nagdala ba mo mga similya sa gulayon? Mag-garden ba yata karon? Yes, ma'am. Ma'am, wala ba ako kadala og similya sa gulayon, ma'am? Ang akong dala, ma'am, guna lang. Kabalo man ko na dili man gyud sila magdala og guna. Munang tabangan na lang nako sila og tanom. Aw, sige, Dudong Pawiks. Tama po. Na, guna ray katapat ana, bahala wa kay dala gulayon. Perti gini mo dalag pasikat ba? Saan na ninyo pagtanom og gulay day? Kamuton, bantay lang jud mo karon og manghiram og guna. Hala, ibilin sa day na ako niya kung similya sa kamunggay, bi. Kay basig pangayuan nila ba? Diri day na ako ni ibilin sa lubi. Good morning, ma'am. Good morning, classmates. Late na po do. Good morning, Maria. Lingkod na. Maria, nagdala kag similya sa gulayon? Oo, kamunggay ako Akong gibilin dito, okay. Tanaman ito na to ron. Asa ni mo kibutan dapit? Sa may lubi. Oh, Maria, kay late man ka. Nakadala kag similya sa gulayon. Yes, ma'am. 5 ka similya sa kamunggay, ma'am. Akong gikuha dito sa mua. Oh, maayo, Maria. Daghana good. Amo, nagdala mo. Oo. Halaos naman gani ako, Bati ako. Si Dudong Pawiks lagi, kay murag wa man lagi siya dala lagi similya sa gulayon lagi. Mag-gardening man ka to. Wala siya nagdala. Unara iyang gidala. Similya dalo niya guna, matanom din ang guna. Doon no. Kung saan man nimo pagtanom ana imong kamunggay Maria og way guna. Bantay manghiram ka guna sa kuwaro na. Sige, class. Mag-adto na ta sa garden. Itan mo na ninyo ang inyong gulay. Yes, ma'am! Tara, mahal na to. Mga bata, masunod lang ko dito sa garden, ha? Nawa Maria, gamit kain ko ng Dudong Pawiks no. Kung wapay ko nawa, tatay magamit diri Gani, no, may gani, nakadala siya og kuan ba? Ani, hanap ko sa kadalaw ka na Wala ka na similya. similya, nakadala bitaw tag similya. Ani? Tanong ko to akong kamunggay ron. Kung naning itanong Maria. Sige, ilinya lang, dira Iya gani. Sige, ako po itanong akong kamunggay ron ba? Kay bisbisa na to para mabuhi dayon. No. Tugaya pong clear makakabog tubig, oy. Say dugay, Maria. Bugat biya kayo ni Hawa. Biya ka ni Tabang. Naglingkod-lingkod na biya ka dira. Unsa naglingkod-lingkod? Ako man gani nagbungkal diri Pangutangan pa nimo si Kirara, di ba Kirara? Ani, ito na po clear oy. Tanong tayo mo sa luyot dito. Isumpay sa kilid. Diyan ako isumpay. O, daan na daan Pay na na. dia kay ako tunin kuralon na tong kuan. Sige. Kuralon to niya to ang gulayan aron dili atakihon og kanding. Ani, Siya ro kasunod pang kanding ani. Hindi na kayo ni mabuhi ako ba kay naiugat. Wala nga kay dali ra man na mabuhi yung saluyot. Oy. Samot na lang alagbati. Maria, asa na imong similya, Maria? Dara akong similya. Itanong na ko ni Ron, diya sa kilid, Na, mauna imong similya. Di man na pwede taon, magulay naman na. Kalwa man sa kamunggay imong gidala. Goni, mabuhi day na. Mabuhi bitaw ni. Makagulay patadayon na ani. Bisan pagkaron dayon kung magulay ta, makagulay dayon ta. Pandamay jud ka, Maria ba? Di man na mabuhi imong gidala. Magulay naman na largo. Pataka ra magdala og mga sidling. Maria, patay yung ka ni Ma'am Ana doon. Nagdala mang kagpalak. Magbuot man daw si Kirara daw. Magbuot man daw mo. Mabuhi taon ni. Malipay panoon si Ma'am Ani. Abi nang gunabi kay tanong ko ni. Tara, Dudong Pawiks. Gitanong jud ni Maria. O, patay jud ang Ma'am Ani. Madamay jud ta. Tingnon ko na to si Ma'am Good na gibadong na nato siya na dili na siya pwede. Pero gahi man siya gulo. Itanong man gud niya. Di taon masuko si Ma'am Ani. Tagaan pa ko 100 points ni Ma'am Ani. Kay magulay dayon. Buot man daw sila daw. Itanong man jud na ako ni. Bubuan man ako ni ron para mabuhi. Di na to nabubuwag apil ang kang Maria, clear. Gani no. Tara, bubuin na atong gulayon kaw. Kaya aron mabuhi na siya. Ayaw na apila ka, Maria, kay palwa man as kamunggay. Pataka lang.
Dala og kuan. Ako day magbubo day aning ako di day ko kabalo mamubo mga day ko karon. Mga bata, tanaw na ko ang inyong mga tanom nga gulay, be. Na, tanawa karon Maria, ipaibot yun na imuha ron, dili magkuda mabuhi imuha. Say dili mabuhi. Namang ganin na lawas dapat jud dahon yaman dili mabuhi. Utbuot yung ka Maria ba nga mabuhi na, palak naman gud na. Girara, asa man ang imong tanom nga lugbate? Ramam among gikuralan man para dili ka unog kanding. Very good, Girara. Kinsa may nagkural, ana? Dudong pawiks, ma'am. Kani tama na siguro ning kurala oy. Kinsa nagtanong maning sa luyot? Ay, kaning saluyot ma'am, kakang clear ning saluyot ma'am, no? Do, 1, 2, 3, 4, 5 ka buki ang gitanom. Kang clear. Ma'am ako ma'am napog koy gitanong diri ma'am. Asa man, Maria? Ma'am kamunggay akong gitanong ma'am. Dara ma'am 5 ka buok. Asa man, Maria? Ma'am dara ma'am 5 ka buok. Bubuan ako ni ron ma'am para mabuhi. Dili naman na si Milia sa kamunggay, Maria. Palwa naman na siya sa kamunggay. Pastila na jud nimong bataa ka. Mabuhi man ni ma'am. Ako din bubuan. Di pa ka na ma'am makagulay ta dayon ma'am. Anawa Maria, gingan bitaw ka na mo, dili mangud ka mo tuong. Ibot gyud na ron. Ging naman ako na siya ma'am na dili na pwede na palwa na sa kamunggay. Ang gahay man kay gulo, magtuman man gyud siyang gusto god. Maria, ibda na. Ma'am, nadugay ba ako kuha ni ma'am? Sa bukid pa biya namo ni nako gikuha. Pagkaman, ipaibot ra nimo. Pagdalag usab og si Milia, Maria, kanang punuan sa kamunggay kay maunay mabuhi.